is good All the time. and all the time. Daghang salamat sa kadugay sa panahon. Nagtagaan po tayo tsansa na maka-share sa pulong sa Ginoo. Karon kabutagon ng igsunan, bulahan kayo ta. Kaya pagyapon ta diri sa kalibutan. Kaya sa igsunan na ganina, mahala sa uban, tayo yun nila. Na disgrasya, ang uban na natulog ra, wala kamata, ang uban po, kasuroy-suroy ra, kalitra kabukto ang ginabuhi. Unang wakta kahibalo, kung kanusta tagbutog, diirin kalibutan. Mga ito, ilabay mga simana, sunod-sunod sa mga pintihan, nabuktuan. Dahil palahubog, namatay. Dahil hindi palahubog, namatay. Unang natulog lang, hagok, namatay. Unang, hindi mawala sa itong kagalingon ka, mahadlok ka. Sa dalaga, no? Kita yung sunod. Unang, hindi panahon na, kung naglibog ka, kung sa role na ito, diri sa kalibutan, unaha sa pagpangita ang ginarian sa tungguhin ng Diyos. Kaya mauna yung pinaka-importante karon. Kining mga material na butang, diri sa kalibutan, nahulog na nag-sideline na ito, ang mabuhi na. Ang pinaka-importante yun, ang atong pagpangalaga sa tungguhin ng Diyos. Wala may dautan nga pagkadato ta. Kung gamito lang nato sa eksakto. O ang pamaagi nga atong gihimo is dili sumwahi sa subuan sa tungguhin ng Diyos. Kaya sa hay man God, nagsilitag padato, wata ka mo, daghan kita ipaligsan. Daghan na kayo kita magdamakan na tao. Unang atong ibalanse ang atong panginabuhiang diri sa kalibutan, samtang buhi pa. Kaya giingon niya ang kaigsunan sa Isaiah 55:6. Palihog ko ma'am. Pagitaan ninyo si Jehovah samtang siya hikaplagan pa, sampita ninyo siya samtang anaa pa siya sa duol. Muna mga kaigsunan, samtang ato pang masimba ang buhi ng Diyos, samtang anaa pa siya nagpaminaw sa tua, ato siya sa titon, ato pangitaon. Kaya ato pa yan makita karon diri sa kalibutan, unsay mas priority sa tao. Unsay priority sa tao? Kung unsay ilang makaon pagkauma, unsay makaon unya. Ug naay pa kung gamit ang silingan, hala kaibog. Oh, suya-suya. Magita kayo pamaagi. Suyak-suyak. O, bisag, dautan nga pamaagi, sudlo na. Aron lang dili mahitupngan sa iyang silingan. Mao ba na gusto sa tungguhin nga Diyos? Kailangan atong buhaton ang dautan, aron lang taas ang panlantaw sa tao sa tuwa. Mas maayo pa igsoon nga ubos ang panlantaw sa atong isig tao sa tuwa. Kaysa ang Diyos na imulantaw sa tuwa nga ubos ta. Munay atong lantawon kanunay. Kay dantang buhita diri sa kalibutan, di pa wahi ang tanan. Munang usahay ba magkalibog ta ba? Unsa maging purpose nga naa ako diri sa kalibutan? Para ba mupatay ang mga tao? Para ba mudaot ang mga tao? Para ba sa muksangkon ang usa ka kinabuhi sa usa ka tao? Unsa maging imong purpose diri sa kalibutan? Muna mga kaisunan nga atong iampo kanunay, unang-unahon nato ang atong buhi nga Diyos. Ato unang pangitaon ang gingharian sa tungbuhi nga Diyos. Kay giingon niya sa ikaduhang Pedro 3:9, bahin sa iyang saad ang Ginoo, dili langay-langayan, ni anang paglangay-langay, nga maoy pagsabot sa uban. Kaya ato ang manggugna sa una-una, ang Ginoo mo balik. Ganun wala pa magigibalik. Ganun wala pa. Daghan kang makaluhan atong namatay, huwag pagigibalik ang Ginoo. Ganun ka ha? Ano na yung mga saad sa Ginoo, wala pa natuman, hangtod karon, ganun ka ha? Muna yung mga pangutanan na naigsuon. Kaya ang gusto sa Ginoo, sa dihang mo balik siya sa kalibutan, maapil ka. Na pagbalik kung usa man nga nasod ang iyang giandam para sa iya
iyang katawhan maapil ta. Muna mao sa rason nganong wala pa mubalik hangtod karon ang atong buhi nga Dios. Tungod kay daghan pa diri sa kalibutan nga kinahanglan pagid nato aglihon, nga kinahanglan pang muila o di lang ilhon sa Christ na atong Ginoo kundi sundon kung unsa ang iyang mga subo. Usahay mo busy na kay tabas kining mga material nga butang diri sa kalibutan, nalibot na dayon ta. Kinsay gahatag nato kinabuhi. Muna mga kaigsuonan, iwaso nato. Hinunuwa siya mapailupon kaninyo na wala matinguha nga dunay mahanaw kundili nga ang tanan managpakapot unta sa paghinulsol. Munang hangtod karon wa pagibalik ang Ginoo, hangtod karon wa pagibimo nakuha tungod sa imong design sa kinabuhi, tungod kay dili gusto sa Ginoo nga sa dihan mo balik siya maapil ka dito sa kalaglagan. Muna mga kaigsuonan. So, kung na tayo mga pangandoy, hantod karon mapagin nato nakapot, ano na i-purpose ang Ginoo niya na. Amen. So, basin ka lang inyong ipangandoy, muna yung makadala niyo ngadto sa kalaglagan. Munang dili itugot sa atong buhi nga Dios. Sa next slide, ano na yung picture na ating pakita. Kaya, bata pa kayo. Bata pa kayo eh. Di sa kuha ng musimba, di sa kuha ng worship sa Ginoo. Kay bata pa man, ano na pa'y kusog. Too independent to seek God. Kaya pa na ako talaga eh. Mabuhi ako. Niling kalibutan na. Happy pa, alam mo pa kuyo karon. Di ko musimba, pastor. Di ko mukuhin sa Ginoo, pastor. Maglaglaan sa mini-message, happy ka naman Valentine's Day. Unahon pa ang pagsulisuloy, unahon pa ang kalipay. Ulahi pumilti ang Ginoo. Busy kayo, kailangan kay kwarta mo sunod, matag Domingo, ano na ipakyaw nito, di patay ka pa. Muna ba? Di na mo simba. Simba, kayo ka ba? Pagkanay ka ba? Di na mo simba, kailangan pakyaw sa Domingo. Muna, busy kayo sa pagpangita kwarta. Anton, kapoy man. Isa pa musimba. Ayaw paabutan ng igsuno nga makabsa na ka sa imong kinabuhi. Nabitaw magtinga na ka, disil pa ka. Manawag ang pastor. Kanang magkanan, wala na. Don't wait until it's too late. Ay paabutan na mulahi at tanan mga kaigsunan. Kay lisod kayo. Sa sige na ito, una sa atong material nga butang diri sa kalibutan, sa atong kalipay, nalimta na ito, aduna tayo obligasyon nga sa atong Ginoo. Amen. Unsay giingon na kaigsuonan diya sa Galacia 6:7 paingon sa 9. Dili pa ulahi ang tanan mga kaigsuonan. Kay samtang buhi pa ta niining kalibutan matag usa adunay rule diri sa kalibutan. Kay kung unsa kita karon pag-abot pohon sa judgment, mo gina-judge sa Ginoo. Kung unsa imong gitanong, mo pud na imong pag-aanihon. Una ato sa ayaw kamo palimbong. Ang Dios dili mabiay-biay kay bisan unsang igapugas sa tao, mausap ka na ang iyang pag-aanihon. Muna kung napapadlo ka rin, di ka musimba, sige ka busy ang mga material na butang, nagsige ka palindot sa imong balay, di ko musimba pastor ke, paninduton sa nako niya mong balay. Magbuhat sa kong rin yung dindot kayo ng hidanan. Muna mga kaigsunan, yaw-naw na to, kung unsa ta, diris kalibutan, kung unsa'y atong gitanong, pag-abot puhon-puhon sa judgment, mawapod na. Muna, ayaw mo paningala, na pag-abot sa judgment, nga mong tuwa ka, nabilaw dito sa para sa init ng kalayo. Sa 8, kay ang magapugas alang sa iyang kaugalingong unod, gikan sa unod, mag-aani siya pagkadulot. Apan ang magapugas alang sa espiritu, gikan sa espiritu, mag-aani siya kinabuhing dayon.
Munang digin nato ipasulabi bitaw nga mas priority na hinuon nato ang mga butang dinhi sa kalibutan nga sa dihang mamatay ka di nato madala. Sinunaan lagi tagparong nga dito kayo gisingog mo puyo. Palitan pag dito kay sapatos di mo pa pasuot patindog ra man po. Di pa ganang tawag na tungod na. Wow, siya ba rin mahal kayo. Pasuotong tax-lax, sisiyon po kayo. Naasa na kayo ka rin mong magkaptangan. Asa pa yung mong kwarta. Ilunod na kapil dito. Wati may bulahan. Muna nga kaisunan na kinintanan nga itong ipundar diri sa kalibutan. May pa'y gamito nato para malipay ang atong buhi nga Diyos. Atong iwason sa Noybi. O kinahanglan, dili kita managkataka sa pagbuhat o maayo. Kaya sa nahaigo na panahon, kita mag-aani kung kita dili magakaluyan. Muna kakingsunan nga, wala lang taron, preach lang ta. Preach taron, preach lang ta, preach tato sa haton. Kaya mo na gusto sa itong buhi nga Diyos. Amen. Nga mag-share ka kung sa'y naadihan sa balaang Biblia. Kaya wala na yung magpaka-Kristo ka nga mubalik karon para luwason tao, palansan diya sa cross. Gawas na siguro ikaw. Mapalansan ka, o maluwas ka. Masakitan, magaling matunog, gagamay kayo. Sa muna, pagtiyon sa lansan, pwedeng nakuha. Muna mga kaisunan nga, di nato kalimitan. Kaya usahay, nagpataga na ta diri sa kalibutan, huwag ta kabalo, paingon na dita sa kalaglagan. Natawa ng picture na kaisunan, kung siya'y pasabot ana para kaninyo. Muna, kapag nagkuhag ka ng batilyo ba, ipukpok sa imong ulo. Ha? Kung siya'y imong binuhatan karon, bubalik ka na sa imuha. Manindot, maayo man o dili. Muna ba kay sunan na kung mutuo mo karma, nagi din ang karma. Kung imong gibibiyaya imong isig katao karon, puhon-puhon, ikaw na pwede ay biyayon. Munang ayaw yun paabot sa punto na kay sunan. At di ka ikaw, hindi rin mo kagalantaw. Kung magagalantaw din eh. Paingon mo yapon si mo ha. Kita pala nakagalantaw ka dali, magalihay ka. Ilahay ka ba ta? Pukan. Kung asa na nakapokus, dito na makita. Bayad ka itong siya tawag ka itong duhay na duplikara. Pero pagkatong sila Smith, di maging naingon nga. At umaon na natin yung lawas, yun na ang bukay, lindot ng binuhatan. Doon na ang bukay, pati ka binuhatan. So, maging hangon. Kaya mas bukat mo itong dautan. Usawang na ito na. Muna ang kaisunan, kaya pa sa itong balaan ng Biblia, diya sa iya po sa Lucas 12:31. Apan mo hinuoy pangitaan ninyo ang iyang gingharian o kunya kini mga butanga ikadugang ra kaninyo. Kaya kayo mo palabing pakabisi niya ng material na butang. Unahan ninyo ang pagkalapuna sa gingharian sa tumbuhin nga Diyos. Kay ang tanang butang ikadugang ra kaninyo. Kung sinsiro na yun mo sa pagyasimba sa tumbuhi nga Diyos. Kasi matingala ka, hantod karon puro na katuig simba ng tumbuhi nga Diyos. Huwag yapon ni mo na angko ng mga butang na imong gipangandoy. Wala ginakong ingon ng personahan. Nabasin ka itong mga butang na imong gipangandoy. Mo'y makadala ni mo ngadto sa laglagan. Munang huwag itugot sa Ginoo. Munang ihatag ngadto sa Ginoo ang imong desisyon tanan o paabuta nga siya ang decide para sa imuha. Kay kita mga isunan nahulog na usa ka sakyanan ba nga ang motimon yung ang Ginoo. Unang atong ipaubaya sa atong driver. Kaya usahay sa kahit sa panahon magbubuot na ta. Kita na mismo sa mga galingon, sabi kay ihatag sa tuwa ang wisdom o knowledge
ato nang gigamit ngadto paingon sa kalaglagan. Nga imbis ang gustos Ginoo ngadto paingon sa iyang kung asa nga nasod ang iyang giandam para sa atuwa. Pero nahitabo karon focus sa material nga butang para ngadto sa kalaglagan. Kay halapan ang dalan paingon ngadto sa kalaglagan ug tunukon ang dalan paingon ngadto sa ginharian sa tulubuhin nga Dios. Muna atong timanan mag-igsunan sa Lucas 12:31. O unyang kining mga butanga ikadugang ra kaninyo. Muna di ta mapalaka. Nagwadunan tay pwede sa atong kinabuhi maabot ug maabot ra atong itugot sa atong buhi nga Dios.